Sige ka na biti kay lami kay nang school bukol ba nya unsaon man na pagdula nato ron nawa pa man mi kabalo. Ngani ni ang duha na ko kakamot ibutang diri sa kuntiin. Unya pagkahuman dayuhan ko ninyo paingon sa kahoy. Ang daghan og ihap mo'y daog. Sige play. Magdali ta. Uy Aisa, magdula sa taninyo. Sa man, kapit og kahoy padugayb na o. Saon na biti. Maisahan dyan ako ni ron sila. Wa sila kabalo nga kaliwat kong unggoy. Mo sa kabiti? Uy, naapa man lagi mo lagi dire. Oy, Dudu Pawis, dali! Kasi biti na, aday padula. Dudu Pawis, wapil ka? Muapil ko unsa din ang dula aday, wa man pud ko kabalo ana. Nya biti, unsa may premyo ana? Ibrihon ta mong makaon, palitan ta mong school bukol. Sige ka na biti kay lami kay nang school bukol ba nya unsaon man na pagdula nato ron nawa pa man mi kabalo. Ngani ni ang duha na ko kakamot, ibutang diri sa kuntiin. Unya pagkahuman dayuhan ko ninyo paingon sa kahoy. Ang daghan og ihap mo'y daog. Ah, unsa man na oy, lisuda pud ana biti oy. Gani. Sayon naman good. Una mo siguro ko ako pud si puna. Ay kana na dula magsabot sa mi og kinsay sunod sa imo ha. Sige, sige, pagsabot mo kisay sunod. Sige biti, ako sunod sa imo ha. Sige, ako ikatulo biti. Ako'y last. Sige, paduwag ka niyo diri sa kahoy. Bahay ko ninyo kalsa. Sige. Huwag mong subukan. Sige, play.